Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Agosto, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 14 ngadto sa 30. Si Jesus miingon, "Kayang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyala niya sila sa iyang katigayunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi, ug ang usa pagayod 1 ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi milakaw dayon. Gipatigayon niya kini og nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi milakaw og nagkalot sa yuta og gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya. Mingon siya, "Sir, gihatagan mo ako og 5 ka puntil nga salapi, og niini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi. Ni ara ang tanan." Mingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntil nga salapi og niini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi. Ania ang tanan." Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, sayod ako nga istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako og gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa sir, aniya ang imong salapi." Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man i-deposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na." Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, "Kuha kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iya ha, kuhaon paggikan kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit, didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.